Hi guys! Welcome to my vlog! Since today is Friday, ron guys, kanang mahal adlaw. Tradisyon na to mga Pinoy nga magluto-luto og kana ang mahal adlaw kay may mga trabaho, magtapok sa balay. So kasagara gyud magbinignit. So magbinignit ko karon guys. Mo ni ako mga ingredients guys, di ako'y saging, lubi, kaning asukar. Diapod ko'y kanang pilit. Diapod ko'y pilit guys kay ako himuog kanang lingin-linginon ba guys para pud laut-laut ko siya gamay. Na singan ani gani kanang kani guys, unsa ni guys? Landang, di ay landang. Guys, sago. Ito kabuk sago. And of course, ang main yun nga ingredients guys is gabi. Atay gabi. Gabi pinanitan na ni guys kay kapoy yung panit. Pinanitan na. Day kamuti. Kamuti. Buntukon lang ni among kamuti guys. Ay, wala may lain baligya dito. Nahurot naman. O, mga inaani na kamuti dito. Among nakitaan. Wala na may hamis. Butligon man eh. Pero lami man siguro nigsulod. Tanaw na to. Ay, hala. Okay pa man guys. Napapili. Then, karlang. There guys. Mauni siya guys. Mauni siya. Akong ingredients karon. So, magluto ta karon. Mag-add sa ako guys ha. Magpapili. Ngayon guys, wala kong ad-ad. Gabi, kamuti. O karon akong buhaton, ako ning lingin-linginon. Kani siya guys, kaning pilit. Pilit nga kuan. Ako ni siyang lingin-linginon para masagol ni siya dito sa binignit. Para ang binignit, laut, dili, plus ay. Muna siya akong secret guys, nga no, akong binignit, laut. Binignit nga laut. Muna ako ang palawot. Ang pilit nga ginaling na lingin-lingin naman dito. Ayos siya. Hapa lang. Hapa ini. Then ibutangan ako tubig. Kinlo po kog kamot kay sakay. Itakang na nato ni diri guys kay magluto na ta og sugod. Magluto na ko og sugod. Ngit man. Ngit. What's happening? Ito ilunod guys, kani guys. Kaning unsa gani ngalan ani? Unsa gani ngalan ani? Okay? Landang. Kani ako yung naglunod guys, ang landang. Ako sa ni humulan lunod na. Kayon ba para dito?
few moments later. Mao na ni siya guys, oh. Nagbukal-bukal na. Nagbukal-bukal na siya. Ato na siyang ukayon kay naman na siya. Kayon para dili mo dukot. Kay mo dukot ba ni siya? Ano siya? Napuwa. Puwa mga landang akong napalit guys, di puwa pud taong sabaw. Napuwa. Sana ni mura na may dinuguan. Sige lang. Bawaan na niro, may mapatsig mo puti-puti na butag tono. Ay siya guys. Kaya guys, akong gihinayan og siga guys kay murag ning action na gud siya og dukot na akong giukay kay ning action siya og dukot ba. Akong gipahinayan og siga. Kay basig mo dukot manimaho ng anghoy na wanay lami gyud no manimaho ng anhoy. Ako na siyang ukay-ukay para dili siya ma-dukot. Hinayan po na ako ang siga. Ano siya guys? Kung ukay-ukayon para po siya nga mulawak ba. Igo po na siya maluto guys. No, kuha na po na niya mulawak na po siya. Hindi siya karon. Ato na po ning ilunod kani siya. Ito ni ilunod kay para mo humuk-humuk po siya gamay. Kung ko nilasa guys, decoration na rin guys. Siya. Ako ilunod. Paabot lang kadyot guys kay di pa kayo lata, di pa kayo law. Mo kayo ba? Nilay ni kumi. Oh, ay na ka. Luto naman ang bilo-bilo ug ang karlang. Ato na ilunod ang kamuti og saging. Secret ingredients. Ang vanilla. Vanilla ng liit na kunting asin, di ay kunting asin lang. Kaning ilono dayon ning tuno. So, I'm done guys. Sumala guys, luto na guys. Mangaon na meron oh. Uy, anhoy man. Anhoy guys, ang akong binignit na anhoy. Pero okay lang. Mangaon na meron guys. Mangaon na taron guys, mangaon na ta. Wait lang. Tang, tang, tang. O ni guys. Mga unta guys. Eat na. Eh. It's it na guys. Mga unta. Mana mong binignit. Mana mong binignit. Kaputusan lang.
you guys. Thank you for watching. And don't forget to like, share, subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye!